Nindot kayo ang atong unang pagbasa nga nagpahinumdom nato nga makaila ra gyud tas Ginoo basta maghigugmaay ta, kay ang Dios gugma. Lingyay mong tupad ina, kanunay kang nakaila sa Dios? Pananglitan kamong mga asawa, kanunay ba gyud mong makaila sa Dios diha sa inyong bana? Tubag, yes or no? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana sod karong tuiga? Taas ang kamot. Naay usa nga ni isa, ambot di ba kana bakakon? Magyaw-yaw na gyud ka sa imong bana or sa imong asawa o sa imong mga anak, wa na kakaila sa Ginoo diha ni anang imong giyawyawan. Kay di man jud ka magyawyaw sa Ginoo, makayawyaw di ka sa Ginoo diay. Mo na inig yawyaw nato, inig kasuko nato, inig pamakak nato, inig ilad nato sa atong isig katao, pasabot wa na ta maghigugmaay ug wa na ta kailas Ginoo, giyawaan na ta. No? Ing na lingian sa imong tupad, ing na kapila naman kagiyawaan. Oh, ana ana. Mao na kung maghigugmaay ta, nakaila kita sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ang pangutana, unsaon man paghigugma? Mao na na siya diha. Kay daghan kay nato magsige ingong "I love you, I love you," "Love kay nako, Father, ang Ginoo, love kay nako ang simbahan, love kay nako ang akong pamilya," pero wa kahibaw unsa man gyud nang gugma ug unsaon paghigugma. Ako sa namalandong sad ko unsaon paghigugma. Nikauyab man ko sa una og daghan-daghan, pero napari na lang ko, lisod baya ang pag kanadyong konkreto nga paghigugma ba? Pero sa akong pagpamalandong sa ebanghelyo og sa uban pa nako mga kasinatian, nakahuna-huna ko og hatag og mga buhat or mga meaning sa pulong love, love. Nga kanina lang sa atong pamalandungan karon, unsaon paghigugma. Ang L stands for the act of listening, listen. Kung nahigugma ta, maminaw gyud ta sa atong gihigugma. Nya kay higugmaon man ang Dios labaw sa tanan, unahon nato siyag paminaw. Nya kay higugmaon man nato atong isig katawo sama sa atong kaugalingon, isunod dayog paminaw, paminawa ang imong isig katawo. Nya ikatulo, paminawa imong kaugalingon. Listen to God, listen to people, and listen to yourself. Muna ang atong kuan karon, tema karong tuiga sa atong Archdiocese, listening. Unsa to'y meaning sa listening kanang nasa atong tema? Basaha ko, no. Hearing God's voice and the cries of His people. Nindot, no? Gugma na. Paminaw. Kumusta man ang atong presidente sa iyang paghatag sa iyang SONA? Nakapaminaw mo? Unya doon na ka siya'y ekspresyon sa iyang SONA nga naminaw siya sa Ginoo og sa hilak singgit sa mga Filipinos. O sige lang gid siyag paminaw siyang kaugalingon, unya iya ra gyung ninduton ang iyang kaugalingon, bahala na ang uban, og nanga kunuhay nanga ilad na niya og nagtuo ra sad gyud siya nga nituo tas iyang gisulti. Muna listen. Ikaduha, ang O, obey. Og unsay imong nabati, sunda. So obedience. Oh, obedience. Kinsang asawaha dinhi nga di gyud mosupak sa bana? Taas kamot. Na. Kinsa dinhing mga banaha nga di gyud mosupak sa asawa? Taas kamot. Ah, samot na. Kinsa dinhing mga ginikanana nga di gyud magsupak-supak sa mga anak? Taas kamot. Na, samot na. Kinsa man dinhing mga anaka nga di gyud magsupak-supak sa mga ginikanan? Ah, samot. Kinsa man dinhing parishioner nga di gyud mosupak sa pari, mosunod ra gyud isulti sa pari? Taas kamot. Yeah, istorya. Mo magay mo mohurot og palit ticket. Ingon kong hutda, wa gyud hutda. Mao nang naa pa ta roy mga sobra pa 190,000 nga tickets. Meeting mi gahapon og mga 3 ka oras sa atong PPC og PFC. Meeting mi gahapon, nga pasmo in town mi, wa ba mi paniudto. Nya usas among gipamalandungan unsa man padayonon taning pagbaligyag ticket kay daghan pa man kay ning ticket ang amag ato ning silaban. Nya kamo akong pahukmon sa man okay mo padayonon o dili? Mag round to ta sa atong raffle. Rauto, aparto. Sige. Nay uban ni supak, nasa uban ni oyon, pero galabi man ang ni oyon, so nagkadesisyon mi nga doon natay parto nga raffle draw. Kanus ani himuon o niya sa December 8, 2026. So mao gyapon nga ticket, mao gyapon ang mga premyo, mao gyapon ang mga pribilehiyo, katong 40 ka 15,000 na consolation, 8 ka tag 50,000 na third prize, 5 ka tag 100,000 na second prize, ug usa ka first prize na 500,000. December 8 ang atong second raffle draw. Nya sugod na tag pamaligya karon. Pero amo pa tong tatakan, ato lang tong tatakan ang date ato i-change nato og December 8. O na ta mo baligya. Kay maglibog niya sila nganong July 25. Congratulations sa mga winner sa first round nato or part 1 nga raffle draw. Kaning atong mga winners, ako naman tong gibasa, no, ang sa kuan 500,000, ticket number 014330, gi-claim na ni. Unya sa lima katag 100,000, ticket number 085617, ticket number 078624, ticket number 077721, ticket number 006886, ticket number 075668. Naay uban ani na claim na, nasay uban wala pa. Nya sa atong 8 katag 50,000 sa third prize, ticket number 078674, ticket number 010808, ticket number 014779, ticket number 074723, ticket number 053788, ticket number 032751, ticket number 072715, og ticket number 074242. Kani sila nanay na claim na nasa wa pa ma-claim. So doon na lang mo'y 60 days gikan sa pagka July 25 na mo'y 60 days sa pag-claim. Unya wa gyud mo patimaw, wa gyud mo claim nya atong kontakon, dili sad makontak, ma-forfeit na ni, mabalik na ni sa atong panudlanan. Nya katong consolation prizes nga 40 ka buok, di lang nako basahon, tan-awa na lang sa atong screen o sa atong Facebook page ato ning gi-publish, nya i-claim lang sad ninyo. Ang gustong mo claim niya, gusto sad mo nga ari na lang sa simbahan, pasagdahin na lang ang 60 days nga moabot aron ato na nang i-butang sa atong simbahan. Mga igsoon, obedience. Pasabot atong paminawon ang katawhan ug ang Ginoo. Unsaon nato pagpaminaw ang katawhan? Maminaw ta sa kinabag-an. Ang SONA sa atong presidente, 90% sa akong tan-aw sa social media nagsaway sa iyang gipasulti. Mismo ang iyang igsoon nga si Senador Imee Marcos nagsaway sa iyang SONA. 90 or 95% siguro sa comment sa social media nagsaway. Ngano man, wa niya tumana ang iyang mga saad sukad adtong pag kumpanya niya para eleksyon sa presidente niadtong 2022 ug ang gisaad niya niadtong iyang mga SONA, sugod sa una niyang SONA hangtod sa iyang SONA niadtong niaging tuig, wa niya tumana. Nya karon nisaad na pod siya, nisangko sad siya sa pagsaad niadtong niaging SONA niya laging tuig. Ingon siya, naa na tay train nga moagi, subway, moagi kuno sa ilawom sa yuta nga train. Karon ang iya na sang gisaad na nasa tay rocket ngadto sa taas. Wa pa gani mahimo ang train, mag-rocket na sad. So kana bang mga saad, unya pakyason, dili tumanon? Maigo ra kita sa kanta ana nga paborito sa usas kanta nga paborito kay sa kong papa nga iyang katakantahon, "Gihimo mo ang saad aron lang pakyason." Kadungog mo nang kanta, ha? Sa gito nagtuno, "Gihimo mo ang saad aron lang pakyason." Kangilo. Mga igsoon, ang ika tulong litra sa pulong love, V, stands for virtues. Sa atong pagpaminaw, sa atong pagtuman, sa atong napaminaw sa Ginoo ug sa atong isigkatawo, mubuhat ta. Unya unsaon nato pagbuhat? Kinahanglan virtuous. Pasabot, mga maayong buhat. Mao na si Marta, si Maria ug si Lazaro managsuon nga midawat ni Hesus ug mibuhat og maayo. Maayong buhat, dili daotang buhat. Matod pa ni President Marcos sa iyang SONA kagahap, kano sa to? Atong Lunes, ningon siya, sundin natin ang ebidensya kung saan tayo itinuturo para kuno papanagutin ang mga salarin sa korupsyon. O iyang giingon, marami na tayong napakulong, mga kontrasista, mga mambabatas. Pero kinsa may nakulong ang mambabatas nga related sa flood control? Nga kuno, humantong na daw tayo nga ang ombudsman ready na sa pagsampa ng patong-patong na kaso against sa former speaker sa House nga mao si, wa man niyang hinganli, pero ang gipasabot niya mao si Martin Romualdez, ang iyang pinsan. Wa niya nganli, pero ningon siya, "Masakit man para sa akin." Sakitan gid siya. Pero unsa ka na nga pagkasultiha? Is it out of virtue, especially truthfulness, or panguan lang, pangpalami lang sa atong paminaw? Kana man kung tao nga virtuous, truthful sa na siya, honest, di ba? Part man sa virtue, honesty, transparency, sincerity. Mao na mga virtues mo na. Sa inyong tanaw, sincere siya sa iyang gisulti? Honest siya sa iyang gisulti? Truthful siya sa iyang gisulti? Abangan ang susunod na kabanata. Unsa may mahitabo kung ang ato mga buhat virtuous? Mahimo dayon tang makalipay sa atong isigkatawo. Meaning, ang virtuous person muhatag og kalipay sa iyang isigkatawo. Mao na ang Ginoo naghatag og kalipay nato. Di ba? Kay nagbuhat man siya virtuous actions. Kinsang asawaha dinhi be or banaha nga moingon, "Ako, Father, naghatag jud kog kalipay sa akong asawa or sa akong bana"? Taas sa kamot. Ah, dili. Sige, karon na lang sugod. Sugod karon. Kinsa ninyo ang musaad, "Sugod karon, Father, ako na gyung lipayon akong asawa or akong bana"? Taas sa kamot. Saad ba? Saad lang. Ah, may pa Bongbong Marcos kamao pang musaad. Kamo di mo musaad. Uy, kawa ninyo'y ayo. Di gid ninyo lipayon ang inyong bana o inyong asawa. Nga kinsa ninyo'y musaad nga, "Father, sugod karon, lipayon na gid namo among parish priest"? Taas sa kamot. Ah, wa gyapon. Ako, pangutan ako. Ay, tinalas ako mo isay. Pero promise ni nako ninyo, di gyud ko mohunong og baligyag raffle ticket ba? Para mahumaning ato mga projects. Nalipay ba mo nga naa na tay Adoration Chapel? Very good. Sige gyud mo dag adoration ha, nya ampo ngayo, paminaw sa Ginoo. Nya malipay mo nga mahuman atong bell tower. Oh, lipay man diay mo diay. Nya malipay mo nga naa na tay CR diha nga bag-o. Oh. Nya malipay mo nga kana dihang atong atubang nga simbahan mahimo na ng Walk of Apostles. Ah, nya malipay ka mo nga kining atong lingkuranan ato na ning mailisan. Oh, hinay man. Nya malipay ka mo nga magsige tag baligya og palit og raffle ticket. Kana bantaya. Ang katapusan kanang E, unsa man? Ang L, listen, ang O, obey, ang V, virtuous, ang E. Yeah, guess. Wow. Eternal. Ah, kasi nakatag-an, ah, pwede na mo mamatay. Pasabot, ang nahigugma di ay dili lang maghuna-huna aning kalibutana. True love brings the beloved to eternal life. Mao na nga si Kristo ningon, "Ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi." Dili ta dad-on lang ni Kristo, "For God so loved the world, He gave us His only Son." Dili lang kay anhi ta niya dinhi lipayon, anhi ta niya dinhi luwason. Ang iya yung tumong dad-on ta niya sa iyang eternal home. Lingay mong tupad. Last na lang lingi. Ingna, "Ikuyog tikas langit." Ingna ba? Ingna. Kana, oh. Ikuyog Diyos langit ang inyong mga anak, ang inyong mga igsuon, ang inyong mga silingan. Asa ka ta dad-on aning Bongbong Marcos karon, atong presidente? Langit o impierno? Kaning ato ro mga congressmen nga kusog kay ni pakpak. Ambot ni pakpak baka matud pa sa usa ka komentarista, ni pakpak baka si Rufil man siguro to banyo bugal-bugal nun kay tingog. Kusog ini pakpak si ang mga congressman pag-ingon nga patong-patong kunong kaso ni Romualdez kay matod pa ni Bongbong Marcos, "Hindi ako pangulo sa aking sa to pamilya, sa aking kaibigan." Aporti nilang pakpak. Niingon dayon si Attorney Rupil, nalingaw ko siyang comment ba siya, akong pangitaon si Jinky Luistro og ni pakpak ba? Kaya ka naman ko Jinky Luistro, si katong pangumpanya, sige man ko sige nga back of the best ko nga speaker si Martin nya. Bakit may AX, bakit may TUPAD, bakit may anong sa to katong farm to market ba to? Dahil kay speaker, dahil kay speaker, dahil kay speaker. Purti siyagit ko na siya maayo nga murag ni pagaw na yang tingog. Sigihan sa replay ni Rupil, nindot sa paminaw na siyagit siya Speaker Martin. Amot ni pakpak ba kasi kuan nya kay ang asawa ni Martin Romualdez ug ang iyang anak congressman man pod, ni pakpak ba ka sila to? Ni pakpak? Wa ko kibaw. Mao na dad-a gyud sa langit. Ug unsaon man pagdaa sa langit, matod pa ni Kristo di aw matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagpasaylo gyud sa mga sala. Tabanga nato nga mapasaylo ang mga sala. Mao na ang inyong mga anak pasimbaha gyud, ang inyong kaubas kinabuhi pakumpisala gyud at least once a year. Unya magpasayloay tas atong mga sala. Dili ta magsigig tulisok. Mga igsoon, ang eternal life mao ang eternal happiness. Hinaut unta sama ni Marta, Maria ug Lazarus, mahimo unta tang mag-aambit ug magkita kita, musangko kita didto sa langit. Iampo sab nato kining ato rong presidente, kining iyang mga kauban sa gobyerno ug kaming mga kaparian gikan sa Santo Papa nga Regius Ubos nga kamao gid unta ming muda sa katawhan padung Dios langit. And that is love, listen, obey, virtuous and eternity.